Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipang himakak ni House Committee on Appropriations Chairperson og Nueva Ecija Representative Micaela Swansing ang alegasyon nga adunay gitanyag nga 150 million pesos nga insentibo sa mga kongresista kabaylo sa ilang boto alang sa 2026 national budget. Gisulti kini ni Swansing human ipadayag ni Batangas Representative Leandro Leviste nga usa ka staff member sa opisina ni Swansing ang miduol kaniya aron maghatag og insentibo sa wala pa ang pag-aproba sa Kamara sa national budget kaniadtong Oktubre. Kipasabot ni Swansing nga usa ka kolehiyal nga lawas ang House of Representatives nga naghatag og respeto sa kagawasan sa matag miyembro nga moboto base sa panginahanglan sa ilang mga sakop ug sa ilang konsensya. Kini sa lamang natong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita ug update. Amping tang tanan.